O, naman lagi. Ano naman, bawal? Diyan, sakit yung ulo dyan eh. Agoy, inom mong tambal. O, sige. O, gusto ka? Bigay ko, bi. Pagpalit! Ah, grabe, sad. Diyan, sakit yung ulo dyan. Pre, masakit pang way ulo. Tarong nga ko, pre, ha. Diyan, sakit yung ulo, bay. Sana all na ay ulo. Diyan, barkada, mapata. Gigi, sakit yung ulo, boy. Sure mo lang. Tayan ninyo, napamanawag sa akong uyab. Sure, oy, na kayo yan! Tinin. Sila. Binyari wala na ako dahil sa'yo. Tagaw sa tata. Brad, okay ra na, Brad. Dagan mo kay babae, Brad. Lagi. Sabay, dagan pa bitaw bahay sa dalan. Lagi ba? Crush. Kurbahan siya. Hilo mo, uy. Pabulgar ta. Alay mo na crush mingga. Uyo, be. Bagong tanong mo kong tagsa-tagsa. Yo, what's up? Klabayahan ng Tabahin. So, umana na ang video. So, enjoy and hope nga i-watch ninyo until the end. So, hope sa mong tayo ni. Basta, sabi mo para sa inyo. Para sa inyo. Salamat sa nagatan. Oh. Sa kwan. Script. Shoutout tayo kay Honey Jane. Mugit ang pinaka, ang nag-writer, Honey Jane. Oh, tomorrow malon. So, shoutout sa mo kay ikaw na imon sa mga script. Yay! So, karon na tanda yung shoutout. Let's shoutout ta. In 3, 2, 1, let's go! Hey! Yo! Masuot na sa shoutout. Shoutout din sa mga kalingon. Shoutout sa mga magpapa. Shoutout sa tanan. O, shoutout kay Danilo Losica, GC Beauty, kang ate ni o Shariel Arbol Official Vlog, Gito 25 Aliba. O, shoutout din may kay Honey Jane Tumarong Malon, kay siya ang naging musa ang among script karon, o kang Angel D. Montisilio, shoutout sa imo. O shoutout din kang Junald Pahi, kasi Junald Pahi. O shoutout din mi sa Mr. Hams, sa Mati na siya, soon to Mati. Kung gusto mo mag-RM, so go na sa Mr. Hams. So karon di na to padugayon ng atong shoutout. So, manon na itong video in 3, 2, 1. Klabayanon Vibes. Thank you for watching. Thank you. Love you. Hey! Bitaw ba? Dagan ba bitaw da? Basi ako.